Yes, namin diri karon sa gamot, Surigao del Sur. Yeah, kauban ako si Ate Har. For how many years? Para good me. And of course, ako pinakagwapa ng amiga. Chanet! Jem, magkaroon nagluto mi para sa among pamahaw. Yan. Piniritong isda. Wala ko kagbalon sa itong isda. Budloy? Yes. So, ang among plano karong adlaw, muad tumig. First, Panaraga Beach. Ha? Sa di ay? Ay, Panaraga Beach. Kung nakaadto na mo dito, good. Kung wala pa, tara na! Yes, ang busy na Jumega, oh. Isda. Mura daw gumuingon si Ate Har. Isda nga. Sino pangalan nila nga isda, Besh? Gangis. Gangis. O kani, Budloy. Budloy. Logic, napagod to. Hala, napagod kami! Uy, nasaon na lang. Vlog for more. Karon, maupa ni siya among view. Kaya wala pa man yun mi dito sa amo ang pinaka highlight sa amo ang laag. Dito. 1, 2, 3, go! Anong oras, ma'am? Oh, 11:30. Yay! Nanami diri sa Panaraga Beach. Man tadapit. Dami sa kalasangan, wala mi sa dagat. Hoy, ginawa ko yung lipong ko. Lipong. Lipong. Talaga rin ako. Hoy, dahil lang sa iya ha. Ayan lagi gidala-dala. Yes guys, nandito kami sa Panaraga Beach.
ganahan nga na sa dagat betilawan na to. Yak. Salty. Sabay-sabay. Sana all!